bida, moingon dayon ta nga kaluyan mo ang kalag ni Suanso nga naas purgatorio. Maldito, buotan, or dunay katungdanan diha sa kining gitawag og simbahan, puros ginato gyampo nga kaluyan mo ang kalag ni Suanso diha sa purgatorio. So sa ato pa mga kaigsunan, bisag unsa nimo ka maldito, pag abot nimo sa purgatorio, kung paspas ang atong abuloy, paspas ang atong pamis. Looya pog panabot aning atong higalang defensor sa Seventh-day Adventist or kana bitawng sektang gipangtukod og mga Amerikano, gabuot-buot o gasabot mahitungod sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana bahin sa pag-ampo alang sa mga kalag sa mga nangamatay ug ang doktrina sa purgatorio. Sa di pa natin ito bagon, mga higalag, mga igsuon, sa wala pa nakapag-follow sa ito ang mga pages, i-follow ninyo itong mga pages. I-click lang good ninyo, then pagka man subscribe sa itong mga pages. And at the same time, sa itong mga channels, yun, click subscribe lang, mga sir ug mga ma'am, okay na kita din na. And at the same time, sa gustong mutabang sa itong program, yun, until lang, nagkinahal lang gyapon kita sa inyong tabang support. Sa gustong mutabang, pwede mo ninyong i-contact sa amo ang tawag ini nga Facebook page via Messenger or sa ato ang cellphone number 093935278884. I-message ko ninyo una before mo manawag mga sir ha. Okay, sige, padayon ta ining pag-reaction aning ato ang higala nga nagpailang defensor sa Seventh-day Adventist. Ilang gisabot-sabot ang pagtulunan sa simbahan Katolika concerning sa pag-ampo sa mga kalag sa mga nangamatay ug kanang sa gitawag og purgatorio. Before nato direktahon sa tubag ato ng sabton unsa ni purgatorio. Sumala sa tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang purgatorio usa ka na ka lugar o estado nga kung diin didto ipahimutang ang mga tawo nga nangamatay diha sa grasya. Apan naa pa sila'y kinahanglang bayaran nga mga damyos sa sala nga ilang nahimo. So buti pasabot, walay mahimutang or walay gitawag og mahiadto sa purgatorio kung naa kay sala nga mortal. So baka itong giingon sa atong amigo nga defensor 70 Adventist, bisa kung siya kakabadlungon, masamadto ka dito, daghan ng imong abuloy, ug uban pa simong pagpamisa, mamadto ka sa purgatorio. Wrong, mali. Kay ang maadto lang sa purgatorio kadtong mga tao nga nangamatay diha sa grasya. Buti pasabot kung naaman sila nahimong sala venial or kung naaman sila nahimong bugat nga sala ilahang gibasulan, nakadawat sila sa sakramento apan kadtong damyos sa sala nga ilang nahimo kinahanglan pa nilang bayaran ug didto nila bayaran. Unang giingon ni Kristo ba Saint Matthew chapter 5 verse 26, ang giingon na ganung sa Kristo, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. So mao na mga kalag nga mahimutang ni anang maong gitawag og purgatorio. Dili na tinuod nga bisag unsa ka kadautan mahiadto ka sa purgatorio, namatay ka bisag wa ka nahinusol maadto ka sa purgatorio. Wrong. Mali na siya nga notion or pagsabot concerning sa doktrina sa gitawag og purgatorio. Again, ang mahimutang nga mga kalag dito sa purgatorio kadto mga kalag sa mga nangamatay ng mga Katoliko nga diin nakabuhat lamang og venial nga sala or namatay sa estado sa grasya or bisag da sa gihimong dagko nga sala apan ilahang gibasulan nga pasaylo sa Dios ug nakadawat sa sakramento sa kumpisal apan kadtong damyos ka nagpabiling nga lama sa sala o resulta sa sala nga ilahang gihimo mo toy ilahang bayaran dito dauban sa dito temporarily kay ang purgatory usa ka na kaluna og estado nga diin temporaryong pag-antos. So ang mga naa sa purgatorio ang ilang kahimtang dito nag-antos sila temporarily. Og ang tanan nga naa sa purgatorio wa nay kahigayunang maimpyerno. Giandam na sila alang didto sa langit. So unsa may pulos-an nga atong mga pag-ampo naay dakong pulos na nga naman sa hinungdan na kanang pag-ampo sa mga Katoliko alang sa mga kalag nga naa sa gitawag sa purgatorio kanang silot nga gipahamtang sa Dios didto nila hinay-hinayon kanang tanggalon. So kung bisan pag maingon ang Dios nga tawag ining 700 days ka din na or 700 years ka din na tungod sa pag-ampo na nalukmay ang Ginoong Dios himuon na lang niyang 300 days. Wat pasabot marabag sa kalibutan ba nga ang abogado ni file og appeal nga niingon na ang judge nga sige 20 to 40 years ang imuhang priso nya tungod kay sige mag-file og appeal so gitagaan og tawag ining gi-grant kadtong appeal instead of mamahid mo
nga tawag ining 40 years, mahimo na lang 16 years, 15 years. Ingon ana ang sistema. Mga sir og mga ma'am. So mo nang nas purgatorio mo na mag-ampot nga to sa Dios nga kaluy-an ng ilang kalag nga sa hinala sa dili madugay nga panahon og sa hinanaling panahon malingkawas sila ni anang temporaryong pag-antos. Og kanang mong purgatorio again mga kalag na nga diin giandam sa langit buti pasabot luwas na sila. So bot-bot ng ingon ni kini atong amigo nga mag-ampo para maluwas, wrong, dili na mo ipagsabot sa simbahang Katolika. Di na mo ay gitawag og pagsabot. Okay, so second, magpaniya. Malingkawas daw kuno ang makalag kung tawag ini daghan ng abuloy. So, yun anak kadaot ang inyong pangunahuna. Ngano man kay ang inyong pundok nabuhi sa abuloy. Ang inyong pundok dili mabuhi kung walay gitawag og abuloy or walay kwartang gisgutan kay mapas mo man si pastoy. Kung tawag ini walay kwartang gisgutan. Sa mua dili. Ngano man sa inungdan, yes, nag-involve, maghimo ng pag-ampo, mag-involve na og kwarta. Nga naman, kay mo man na ang imuhang sacrifice, kung nag-offer og sacrifice sa misa para sa kalag sa gitawag og namatay, ikaw pud nga nagpaampo, mag-offer sa kag-sacrifice through thing tawag ining imong gihalad ngadto sa gitawag og simbahan. O tanawa, 2 Macabeo 12:43-45, 2,000 kasalapi nga plata. Gipadala sa Jerusalem alang sa usa ka halad, alang sa pag-ampo, alang sa mga nangamatay. So buti pasabot every time nga magpaampo ta sa mga kalag sa mga nangamatay, biblically speaking, nag-engage na siya og kwarta. Nya kung magpaampo ang Katoliko once a year, ibutan nato monthly, dili na bukat sa busas Katoliko. Ngano man kay ang mga Katoliko generous mo gud kayo. And at the same time, ang mga Katoliko importante para namo nga diin magpa-offer me og misa, and at the same time importante alang namo kanang maong sakramentuha. Mo nang bisan pag unsa kadako muhatag mi. Pero sa pastoy pa na adi mi muhatag. Ngano man si pastoy ray tawag ining mabuhi ana. So mo ni hinungdan nga magpamisa mi. Magpaampo, magpanovena og uban pa. Ngano man tungod kay tabang kana sa mga kalag nga naa sa purgatorio nga din naghulat sa mga pag-ampo, especially sa pag-ampo sa ilang kaugalingong mga pamilya. Luoy kining mga di Katoliko kay kung mamatay ni sila mura na sila iro. Nga naman di nahandumon, di na iampo pag magkamatay, pag maglubog wala na, mura na lang iro. Wala kamo nga tawag ining gipanghiluan sa mga dili Katoliko. Nagunahon na mo nga mobiyaan ng simbahan Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, huna-huna agyon ninyo nagtarong kay kung mga matay mo, wa mo kilainan si iro. Pag human ninyo glubong, wa ni mo handom ninyo, wa ni mo ampo para ninyo. Ngano man kay para nila pag magkamatay di na magkatag 10%. Mo na nga wa na may pulos. Ang simbahan Katolika bisag patay na ka, maka-avail gihapon ka sa gitawag og benepisyo nga gihatag sa simbahan Katoliko, ilabi na ang sakramento sa misa. So maunay doktrina sa simbahang Katolika concerning sa pag-ampo alang sa mga nangamatay o sa purgatorio. Muna kamo ay magsabot-sabot ang inyong kanya ugalingon nga panabot sa pagtusimbang Katolika niya. So rambawon pag yun ninyo aron lang makaatake mo sa pagtuong Katoliko. Pero bisan pag usaon yung atake, di gid mo kaguba sa simbahang Katolika. Ngano man kay klaro ang iyang pagtulunan, gikan kang Kristo, nagsukad kang Kristo at the same time gilamdag na ni Kristo sa iyahang gitawag kong simbahan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.